Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Busa ikaw o tawo, gipili ko ingon nga magbalantay sa nasod sa Israel. Ang ipasulti ko kanimo, maoy imong isulti kanila agig pasidaan. Kung moingon ako sa usa ka tawong dautan, mamatay ka gayod, ug unya wala mo siya pasidan-i sa pagbiya sa dautan niyang buhat, mamatay siya nga makasasala, apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Apan kung gipasidan-an mo ang makasasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala niya kinitagda, mamatay siya nga makasasala, apan wala kay tulubagon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Ayaw pagapo sa utang gawas sa utang sa paghigugmaay. Ang nahigugma sa iyang isig katawo, nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog, kining tanan ug uban pa, nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isig katawo dili gayud makaako paghimog dautan sa iyang isig katawo. Busa ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya ug pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. Ug kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kung duha ka ninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha kun tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila.